Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Doon na siya nahibaw ang bahin sa mga gipatay nga mga bata. Mao ba? Mga kinahanglan magkasulti gid ni Milchi. Saon lagi nimo? Karong gabi ibay. Mauna ang Operation Milchi. Unsa? Kinahanglan masulbad na ang pagpamatay sa mga bata ining dapita mikmik. Bay, di man na imong trabaho, kul. Pero makatabang ta. Bay, ingon ini ni. Kinahanglan ikasulti lang nako bisan ka usa si Milchi. Mauro gid ang akong tuyo. Pero saon man lagi nimo? Di man ta makasus bahay sa mga patir. Basta. Karong gabi magpatrolya ko. Bisag ako lang usa. Unsa? Uban nilang gislula kay nag-uol pa na siya maayo. Basin unsay masud sa iyong hunahuna. Bitaw. Lain na ba kay sinultihan? Mo lagi. Mo nga bantay lang gyud na siya maayo, ha? Kay ako ang mangita og hustisya sa kamatayon ni Inday Ina. Sakit kay sa kong dughan nga maghunahuna sa bata nga gipatay sa animas. Milchi. Katuog na lang. Taon sa naman na si Milchi. Nagsigim lik ago, Papsi. Gusto niyang batukan kanang iyang kaduka. Papsi. Dili ka na malisgra sa Milchi. Wa man si kaon. Waray problema. Saan na mo? Oy. Nurse? Unsa ang nang dextrose? Mao na ang magkapalahutay ni Milchi nindo. Ang tod nga moabot ang higayon. Nadili na siya maghuna-huna sa pagbiya dinhi. Ha? Kinahanglang maatiman ang iyang kahimsok. Noon sa magkanas Milchi suod sa bahay. Wa na ko makakita nga migawas siya. Nasakit yun kahada siya. Oh, nasakit yun tingali na kay wa naman mo gawa sa iyang kwarto. Pero, unsa man tong akong nabati ganina? Mura man tong si Milchi nga nagsige og panugtog sa pultahan. Agoy. Hindi naman sabing akong tiya. Tiya na ko nga makapanervyos sa tingog. Hello, tiya. Unsa na may lakaw ni mo diha? Wala man kay pauli-pauli. Busy pa ko, tiya. Busy pa kang barog-barog diha sa gate sa bahay sa imong agaon. Di man, tiya. Unsa na may kalambuan sa akong gisugo nimo? Lisod pa yun, tiya, oy. Ug unsa may nakalisod ha? Nganong lisod? Kaya di man sayon. Ayaw kong binuangi ha, Puldo. Paabot lang, tiya. Naniid pa kong maayo. Ay, relax lang, good. Dali, masab ka, oy. Mura mo sa gisugo lang ko nimo og pagkuhag kabo anang imong kalaki. Ayaw na pagreklamo. Kita ang dunay dakong katungod sa kupang bulawan nga naa ng agaon mo. Busa, kinahanglan imo ng mabawi. O, lagi, tiya. Pero, di ni madag atubang, oy. Pinasikreto, yun ni tiya. Kinahanglang dalion na nimo. Kung dali ka, tiya, no? Labaw na ko. Sige. Ayaw pagya-iya diha. Bye. Bye, tiya. Mas ka nga sulay kiniyaan na, eh. Makalabad sa o ang utok. Gabi na bay, unsa man? Di pa ta mamalik sa bahay ni Lula? Ikaw ra mo balik dito. Suboy? Limot ko sa kong misyon karong gabi una. Tinuton gyud mo pagpaniid sa bahay sa mga patir? Unsa man day? Abay, di man may magkasulti ni Milchi kung di ko musud dito. Unsa masab nimo pagsudit to? Mangitar ko bagi. Bahala kay, pag-amping ha. Mag-costume muna ko. Ha?
Costume? Bida bay, unsa man sa imong i-costume? Niya na. Unsa may kasulti naman ako, ha? Ay, huy? Mura ba kag Dracula na imong porma bay? Nag-ito man katanan. Oo, nagitom ko bay. Aron di ko maklaro sa ngit-ngit. Abitay, kid bay, ako may kalbaan na imong buhaton, eh. Unsa man, ubanan ba lang ta ka? Ayaw. Ayaw bay. Kay way kasiguruan ni akong lakaw kung asa ko sang ko ini. Masayon ang akong pagtago kung ako ra. Ha? Pabutan ako dito sa ilang lula, okay? Bye-bye! Huy! Bay dyan eh! Amping ha! Belche? Kaon na. Niyaw. Gidadaan tayo pagkaon na di sa kwarto. Luyam ka sa kong tanaw. Dito. Nganong misamot mo ko kaluya. Relax, relax lang. Unsay akong sakit. O nganong to na ko'y dextrose. May sakit ka. Ang doktor ay nahibaw. Sige na, kaon. Aron malagsi ka. Dindo. Mupaulit na ko sa amo. Dili mahimo. Ansa? Nganong dili man mahimo. Tungod kay gikinahanglan kay kanamo. Dili na ko ganahan matrabaho sa inyong klinik. Mupaulit na ko. Kaon na lang. Sige na, kaon na. Unya ta magsabot bahin ana. Kaon og maayo aron malagsi ka. Narambay sa mga pater. Hayag kayo ang palibot. Maglisod kog duol sa tubangan. Klaro kayo nga doon na ni CCTV camera. Lupit-pit ko skilid. Multipot ko dito sa luyo. Mayo dito nga. Tagas ang mga kahoy o dunay mga tanong. Walang utay makakita na ko. Pero, nag-ito masagutanan. Lisod ko maklaro. Indo maluoy ka. Dili na ko ganaan din sa inyo. Ihatod ko sa mo. Milche, moabot ra ng higayon na. Sa pagkakaroon, sakay-sakay lang ta sa talang gusto sa akong amahan. Ansa? Nagsabuta ka, kuhaon na to ang kupang bulawan, di ba? Unya, kung ato natin makuha, mamiya ta din, di ba? Importante para nimo ang kupang bulawan, dili ba, Milchi? Dindo. Naglain ako lawas. Sige na, sige na, sige na. Kaon na lang. Maulian na lagi ka ng imong gibati karon. Sige na, kaon na. Karon pa magum kadool sa liyong bahin sa mga pater. Doon am sa day gate din eh. Dako sa nga gate. Kagi anong sakinan. May blanket. Doon na magawas din eh. Mutago ko. Unsa ba na? Ikaw ra mag-giablihan ang gate. Wa may gawas. May sakyan hindi nga nagpaingon din eh. Itong nga van. Itong nga van. Murag, nakakita na murang mga van. Mihunong siya tungod sa gate. Misud ang van sa bahay nila ni Dindo.
Unsa makaisod ang van? Di man maklaro ang sod. Pero, mura yung nakakita na ko sa mga van. Di in gito, ha? Uy, may itom nga van nga misod. Ano dito man sa luyo mo agi? Aldo, susiha sa gawas sa gate. Kung wa ba'y naningid sa gawas. Ha? Oo, sir. Nagduda si Sir Darwin nga. Doon ay naniid sa kawas. Ano man? Ito na. Gisira na ang gate. Makalipok sa na. Nga nung iaman mo agi sa gate nga sa luyong bahin sa ilang bahay ang itom nga van. Di man ako malili ang sugod. Kay taas man ang kural din eh. Gisa na nga sa git. Oh, wala, si Puldo. Tingog! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!